tulo ka mga sakop sa Police Regional Office gipasakaan og kasong administratiba tungod sa pagpangilkil sa kwarta. Minilyon nga shabu nasakmit sa kapulisan gikan sa usa ka pusher sa barangay Suba sa Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Gipangayo nga budget sa mga buhatan sa Kapitolyo, gi-question sa sangguniang panlalawigan tungod sa kapakya sa paggasto sa ilang budget karong tuiga. City Treasurer may reklamo nga gigamit lang siya sa publicity ni Tomas Osmeña. Gi-inspeksyon sa kapulisan ang security sa mga menteryo alang sa kalag-kalag. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita. Uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 30 sa buwan sa Oktubre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Random inspection gihimo sa LTO-7 aron pagsusi sa mga sakinang dipasaheroan nga manghakot og pasahero karong adlaw sa mga Santos ug Kalag. Giawhag sa LTO ang mga pasahero nga isumbong sa ilang buhatan katong mga drivers nga badlungon pinaagi sa pag-fill up sa Passengers Assistance Form. Miuban sa inspection sa taga-LTO si Jinky Bargio. Safety travel gid sa Oktubre 23, pagisugdan sa LTO ang ilang random roadside inspection. Kaganiha din sa syudad sa Talisay, nagatang ang mga sakop sa LTO ug mi-inspeksyon sa tanang bus di paseroan nga musud og gawas sa syudad sa Sugbo. Matag bus nga moagi, ilang gipara aron pagsuta kung kompleto ba sila sa mga dokumento, mga accessories o kung wa ba sila mag-overloading. Ila kining gihimo karon aron pagsiguro sa kaluwasan sa tanang pasahero nga buot mamauli sa ilang probinsya ning panahon sa kalagkalag. Matod sa Assistant Regional Director sa LTO-7, di mamahimong makaipsot sa mga violations ang matag driver. if ever nga naatay mga defect or naatay mga pagkulang during the first inspection, it is expected in the second inspection ilahan na nang gi-correct. No, otherwise ato na nato sila isyuhan og TOP. Sagad sa mga violation nga mahitabo panahon sa kalagkalag mao ang overspeeding, reckless driving ug overloading. Ang mga pasahero mahimo nga mopadangat sa ilang reklamo pinaagi sa pag-fill up sa Passengers Assistance Form. Pakanaugon din nato ang mga pasahero. So that is why we appeal to the passengers nga once nga nag-overload na gani dila na lang yun sila mapugos og sakay, and for the drivers nga dili pud sila mamugos og pasakay. Awhag ni Fulgas sa mga drivers nga mutuman sa lagda sa trapiko aron luwas silang moabot sa ilahang destinasyon. Jinky Bargio, News 5. Aron pagsiguro nga plansyado na ang pagpangandam sa seguridad alang sa adlaw sa mga Santos ug Kalag karong weekend, gilibot sa mga kadagkuan sa Police Regional Office 7 ang mga samang, pantalan ug bus terminals kaganihang buntag. Miuban si Andrea Patenya sa kapulisan atol sa inspeksyon. Mingaw pa ganihang buntag diyang miabot sa Cebu South Bus Terminal silang PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas. Gipanglantawan nga sugod karong hapon pa mudag sa ang daghang pasahero hangtod sa Lunes. Mato ni CSBT Operations Manager Eddie Dosaban Jr., operational na ang ilang 16 ka CCTV cameras samtang magtinabangay ang SWAT, mga pulis gikan sa Cebu Provincial Police Office ug ilang security guard sa pagbantay sa seguridad sa mga pasahero. Mga butugma ang ilang K9 dogs ug subling gipahimangnuan ang publiko nga di pasakyon ang mga pasaherong hubog kadtong dunay bitbit nga mga hinagiban, explosives ug drogas. Sigurado gyud mong masakpan kay heavily guarded nga ato mga entrances, entrance 1 ug entrance 2, na daghang security guard nga mo rekisa o mo inspection sa mga baggage. Unya na po yung mga pulis nga mo assess. So masiguro kung madakpan mo, sigurado yung mga karga sa truck nga ihatod mo dito sa Carbon Police Station mo sa likayin ng mga butanga.
Gi-inspeksyon sab ni Banyas ang mga pantalan di nakaplastar na ang mga public assistance ug medical desks, x-ray machines ug canine dogs. Duna pay gimmick ang management sa pier, di insugato ng mga pasahero ni ining cute nga batang nag-angel costume aron manghatag og candies. Gipang-apuran sab ang publiko ni ining mga leaflets nga dunay safety tips alang sa kasaulugan. Kini naglakip sa pagsiguro nga natarong pag-lock ang mga panimay ug way nahabiling appliances nga nakaplug. Kung magdag sakyanan, taon kun maayo ang kondisyon ni ini. Inigabot sa mga samang o sa mga pampublikong lugar, likayan ang pagdaog mga mahalong butang, ampingan ang mga bags ug pasulubon og ID tags ang mga bata in kasog mga wagtang. Uy, maayo gihapon kay usahay di ka makaingon nga di ka makasabot kana may pahimat nun diri nga maunig imong buhaton. Di ba maayo ni nga naghatag sila ingon ining basahon. Para sa inyong safety. Oo, para safety. Just a reminder sa atong mga kababayan to be always on the alert. Huwag niyo pabayaan yung mga valuables niyo kasi not everybody is concerned about their dead or the souls of the departed, but on how to enrich themselves also. Midiretso si Banya sa duha ka mga dagkong samang sa dakbayan sa Subo sama sa Calamba ug Careta Cemetery. Makita nga gimuntar na sab ang mga police assistance centers ug public announcement system aron pagsibya kung dunay makitang lost items o alang ni atong manawagan sa missing persons. We can see mas organized kay we deploy earlier sa atuang security preparations, and then we already had the simulation exercises on different scenarios like the bomb threat, like fire drill, and then first aid. Aron makatabang sa pagmeno sa grabing trapiko ug aron di magproblema sa pagpangita og parkinganan karong kalag-kalag, hilabi na dinhi sa daan di rama kung diin padayon gihapon ang road construction. Tambak sa otoridad ngadto sa publiko nga kung mahimo di magdaog daghang mga sakyanan ang mga miyembro sa usa ka pamilya ug gani mas maayo nga mag-commute na lang o manglakaw padung sa mga samang kay gawas nga makadaginot, maka-exercise pa sila. Subling pahimangno sa kapulisan nga gidili ang pagdaog ilimnong makahubog, hinagiban, sound system o baraha sud sa menteryo. Gawas sa mga bags, angay sa bantayan ang mga lubnganan kay kusugsab ang kawat sa mga buwak ug kandila. Samtang pahinumdum sa tanan nga multahan ang magpasagad ug labay sa ilang mga basura sud sa mga samang. Compared naman sa city ordinance kasi. Pero ang expanded na nga yung trabaho ng pulis, expanded na pati yung sa part ng basura. Kino-coordinate din natin sa DPS para mahakot agad. Tsaka sa mga barangay, meron naman sila mga maliliit na trucks panghakot. Abisuhan namin kaagad para ang sabi nga it should be a healthy and memorable commemoration ng Undas. Andrea Patenia, News 5. Andam na ang kapulisan sa Mabolo uban ang mga volunteers sa pagtabang nga mahimong malinawon ug hapsay ang mga samang nga ubos sa ilang jurisdiksyon. Ryan Surote, Suginlimi. Naghuot din sa Mabolo Police Station ang 128 ka mga force multiplier sa Mabolo Police Station alang sa ilang coordinating conference sa nagsingambot nga adlaw sa mga Santos ug Kalag. Gitapok ang mga tanod, volunteers ug mga administrators sa upat ka mga samang nga nasakop sa area of responsibility sa Mabolo Police sama sa St. Joseph Cemetery, Cebu Memorial Park, Queen City Memorial Gardens ug Bourbon Public Cemetery alang sa ilang deployment plan. Naanda na sa Mabolo Police ang pagpahigayon ni ini alang sa tarong nga mapahigayon ang ilang mga security plan. Hilabi na kay dunay 15 ka mga barangay nga sakop ang Police Station 4 ang usa sa dunay 12 nga AOR sa dakbayan. Force multipliers to be augmented. This is round the clock deployment and majority ani i-deploy na to during the bulk build during 1 and 2. Gawa sa force multipliers, dunay 90 ka organic personnel ang Mabolo Police Station nga nadugangan pa og 14 ka mga personnel gikan sa Cebu City Police Office Headquarters. Dako ang pasalamat sa kapulisan sa Mabolo sa positibong pagtubag sa mga taga-barangay ug sa mga volunteers sa pag-abag kanila alang sa kapsay ug kalinaw sa ilang lugar, labi na kay kuwang ragyod ang ilang mga pulis. Ang amuan lang doon sir sa kapsay ug kalinaw lang sa sosyedad. Para mong itinguha.
Awag nila sa publiko nga likayan ang pagdaog mga ginadili nga mga butanga sama sa hinagiban og mga ilimnong makahubog. Sugod karon, doon na gipang deploy nga mapersonahe ang Mabolo Police sa upat ka mga hisgutang samang. Alcoholic drinks, kaning mag party sa sulod, bladed weapons, other illegal contrabands nga per se kuan na gyud, illegal na gyud. So, Ryan Sorote, News 5. Nagpabilin sa naandan ang presyo sa mga buwak ug kandila karong adlaw. Ang mga nanindawa pampasaka sa ilang mga presyo bisan na nagsinabot na ang adlaw sa mga Santos ug Kalag. Jinky Bargio, Sugin Limi. Di sama sa nang labay mga tuig din duha ka adlaw sa di pa ang kalagkalag magsugod na og kamahal ang mga buwak sa Freedom Park. Apan kaganiha gibutyag ni Nay Marcelina nga wa pa sila mipasaka sa ilang presyo sa buwak. Di pa sab kaayo daghan ang nangumpra itandi sa milabay nga tuig. Ang sa una kanang mahal-mahal pero mailhanan mo nga ri og kanang ang tanan nga mga buwak modulhog na diri gikas bukid. Si Rogeline nga gikan pa sa Maasin, Southern Leyte, tuyong mianhi sa Sugbo aron lang mangumpra og binandol nga mga buwak tungod kay mas barato dinhi kumpara sa ilang lugar. Mas mahal dito sa amo kay kanang kuan man kibali diri man gyud ang bagsakan. Bisan ang presyo sa mga kandila karong panahona, wa pa sab misaka. Ginagmay ra gyud mo pato ma'am kay tungod sa kapikis mga tao bitaw. Mupatong lagi mig 5-5. Kay imong balihan og dako nya dako kag presyo mo dagan man. Jinky Bargio, News 5. Department of Health mimando sa tanang hospital ug mga health center sa rehiyon nga mangandam alang sa pagtubag sa mga emergency sa adlaw sa mga Santos ug Kalag. Mubalik si Jinky Bargio. Nunot sa kasaulugan sa adlaw sa mga Santos ug Minatay karong Sabado ug Domingo, gipaubos sa Code White status ang tanang hospital ug health center sa Rehiyon 7. Sa DOH Regional Office, dunay standby team sa ilang operations center. Tuyo nila nga daling makatubag kung adunay mahitabo nga mass casualty o emergency nga nagkinahanglan og mga doktor ug nurse. Magbinuang sila og labay-labay o sa mga cause of stampede mo na atong likayan. Although we trust that to the police, ang ato is the health man good of the people. So, giauhag sa kadakuan sa DOH ang publiko nga magdaog mga panagang sa sobrang init o kahauwan. Likayan ang pagpalit og mga pagkaon nga gibaligi agawas sa mga menteryo aron malikay sa sakit nga diarrhea. Careful lang sa mga pagkaon bitaw, especially kung init yun kaayo. Mga pagkaon should be freshly prepared, unya covered na para dili ma-expose sa contaminants like mga flies. Bisan ug human na ang kalagkalag, ang Code White Alert status magpadayon gihapon samtang nagpabilin pa ang hulga sa Ebola virus dinhi sa nasod. Jinky Bargio, News 5. Gilimpyuhan sa Cebu City Hall ang mga gianan paingon sa mga samang sa dakbayan sa Sugbo aron dili makababag sa mga mobisita karong weekend. Samtang mupahigayon og trick or treat ang City Hall sa mga salmutan sa kapin 200 ka mga bata. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Wapay opisyal nga pahibaw si Mayor Michael Rama kung half-day sub ang mga empleyado sa City Hall ug masama sa miaging tuig. Mato ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, magpaabot pa sila sa desisyon sa mayor. Ug kay karong Domingo naman ang adlaw sa mga kalag, gipahibaw ni Mercado nga ang tanang giugkat nga bukog sa taw sa kanhi sementeryo sa Lorega tuan na sa Santo Rosario Bone Chamber sa Careta Cemetery. Samtang ang tanang bukog gikan sa Doña Pepang Cemetery, kinahanglan na sab nga kuhaon sa mga tagtungod kay sugda na unya nila sa paghinlo ang dapit. Dunay deadline nga hangtod karong Nobyembre 15 ang mga tagtungod sa pagkuha sa mga bukog sa maong samang. Giandam na sab sa City Hall ang mga dalan paingon sa sementeryo diin gilimpyuhan kini sa mga sakop sa probe team. We're still waiting for the advice ni Mayor og unsay iyang direction for tomorrow. Whole day ba or half day ba kay wala ra bay announcement pa ang national. So murag nga tomorrow is really considered as a regular working day. Kaning tanan nga entrance ug exit padung sa mga menteryo, ang mga sidewalk ato nang ipang clear kanang para sayon ang pag-agi sa mga tao.
gisugdan karong hapon sa City Hall ang pagpanglista sa mga bata nga moapil sa ilang tinuig nga trick or treat. Ang maong kalihukan nga gipanguluhan sa Department of Social Welfare Services mao'y ikatulong hugna diin gusto sa maong buhatan nga makasinati sa maong kalihukan ang mga bata. Bisitahon sa mga bata ang tanang department sa City Hall, din dunay indigay sa labing nindot nga mga Halloween costumes, diin si Mayor Michael Rama ang mupili nini. Gibana ba ng mukabat sa kapin 200 ka mga bata ang musalmot sa trick or treat sa City Hall. Dili kay maka-join anang the usual nga sa mga dagkong mall ra bitaw i-held. So ni try ta og start katong 2 years ago unya daghan kay ganahan nga mo join. Hasta sad actually ang offices sanggunian and the different departments mag-prepare sad gyud sila mga candies kay mosuroy man ni atong mga bata. Ang uban ganing offices mag-decorate gyud sila sa ilang office bisag wa pay contest. So unsay Leslie Caminadi Vistil, News 5. Midugok niadtong Sabado ang mga taga-barangay Basak, Dakbayan sa Mandawi ug bisan ang dili taga-Basak alang sa tambag ni Torni sa barangay nga gipahigayon sa Basak Elementary School Gym. Gawas sa mga nagpatambag, lakip nga nalingaw ug nabuhong sa giandam sa Radyo 5 ang ilang mga anak. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Ang Barangay Basak Mandawi City mo ikaduhang barangay nga gibisita sa mga manlalaban sa Radyo 5 sukad gilusad pagbalik ang tambag ni Torni sa barangay. Wa damhan ni Torni Omar Ridula ang main program host sa tambag ni Torni nga hangpon sa mga Mandawihanon ang maong programa nga naghatag og kasulbaran o lamdag sa problemang legal. Uban ni Torni Omar silang Torni Devi Bacomo ug Torni Noel Bragat. Matod nila kasagaran sa problemang legal nga gipakonsulta mao ang dokumento gikan sa NSO. So far, kini katulong na to, may akong consider na murag daghang kay attendant, no? Kunya, lain-lain kay katulong dito tas Basak sa Nicolas, ang kadaghanan ato mga senior citizen. Ngiri karon ako nabantayan, kadaghanan babae, wa pa ko na entertain nga laki. Kalagmitan gyud mga 90% sa NSO. Samtang nagpatambag ang ilang mga ginikanan, gidalitan sab ang mga bata og libreng tupi og lugaw nga giandam sa mga sakop sa Philippine Navy sa Naval Forces Central kun NAVFORCEN. The Philippine Navy could provide, especially dito sa Naval Forces Central, dito sa province ng Cebu, since andito naka station yung ating Philippine Navy sa Visayas, the Philippine Navy could provide personnel as long as kaya ho nating mag-provide para sa serbisyo ng ating kababayan. Ang kapitan sa Barangay Basak nagmalaumon nga unta mabalikan sila og usab sa Kapatid Network kay dako kayo gikatabang ang maong programa sa ilang mga konstituwente. Ko kaya mong kalipay dinhi sa among barangay nga gigahinan gyud ni sa TV5 nga kanang naagyo nga itong mga abogado kuan gyud naggahin gyud og panahon. Base na kay dako kaning katabang namo diri sa among barangay, dako gyud kayo Gisusi sabning inyong tigbalita ang pipila ka mga panimay sa Barangay Basak kung naminaw ba sa Radyo 5 o nagtanaw sa TV5. Tulo kanila nakadawat og premyo. Nagpasalamat jud kog dako sa TV5 nga ang ako intawon pagtan-aw kanunay sang kawili pa ni sa una nga intawon nahasuroy diri sa akong payag nga gamay sa Basak ug nakadawat ko grasya. Salamat kayo sa tanang sa staff sa TV5. Kasulti na ko ma'am. Dahangin salamat niya. Nasa mahimog yung tanaw sa lidahan o mga salida sa TV5. Mayo yun sa TV5. Okay kayo. Thank you! Maing salamat. Nami hatag ni mga 500 worth nga Virginia. Thank you! Oh, niya biya itong tanawon na to. Oh. Para yun maklaro ba? Oh, 500 worth nga Virginia. O niya, nasa gikan sa Big K Kaking, Manila hang gihatag atong sponsor. Thank you, salamat. At the same time, naasad ang Julius. Hello, Julius. Oh, Julius. Thank you. Wala mo ihatag ng Gawas sa NAVFORCEN nagmalampuson sab ang tambag ni Torni sa Barangay Basak, Mandawi City tungod sa tabang sa Julius Bake Shop nga naghatag og loaf bread, Virginia Food Incorporated ug Nature Spring Water. Leslie Caminadi Vistil, News 5.
Gipay na kagahapon sa mga kadagkuan sa Cebu Parkland International Hotel sa ilang mga dumudoong ang lamiang takyong nga gipasigarbo sa lungsod sa Bourbon. Kahinungduman nga baghuay lang ni pahigayon ang ikalimang hugna sa sangka sa kaha takyong sa Bourbon. Sa maong indigay, gatagan og kayunan ang migawas nga mananaog ni ini sa pagpakita sa ilang katakos sa pagluto sa takyong di Bourbon. Siyempre, nalipay mi nga nangamon po tayo is na-enter gani diri sa park lane kay kanang sa una kanang ang takyong is dili ginano dili muragi baliwala ra gali dito dapit sa mga so karon nga muragi discover siya. Of course, Bourbon is very thankful. At the same time, we are thankful nga ang mga tao dahil makakaon og takyong which is commonly known as escargot, a very expensive cuisine nga barato dahil. And it's found in Bourbon. Kay nahatagan og kayunan nga motilawan ang takyong sa di lang taga Bourbon, di lang mga lokal nga bisita sa mga hotel ang nibilib sa talagsaong lami sa takyong. Malami ba? I like it very much. Gibarugan gyud sa Cebu Parkland International Hotel ang ilang tagline nga ang the only hotel in Cebu that stands for Cebu. Ilagang gipaningkamutan nga madala sa international scene ang mga sugboanong delicacy pinagi sa sangka sa kaha. The winning cooks, we said cocineras, are here. We asked them to really do the live cooking to showcase to our guests. It's always been Parkland to us, right? To bring parang to bridge the gap between the countryside and of course our guests. JP Laucot Sera, News 5. Binutong shabu nga nagkantidad og kapin 6 milyones pesos. Aksidenteng nadiskobrehan sa kapulisan human midagan paingon sa ilang balay ang ilang subject sa bypass operation. Ryan Sorote, Suginimi. Kunwa midagan sud sa iyang balay ang 21 anyos nga si Joseph Erson Opeña aton sa gipahigayong bypass operation kagahapon diunta makuha sa Cebu City Intelligence Branch kining 5 kadagkong putos sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 6 milyones pesos. Nakuha kini sa katli sa subject uban ang 15,000 pesos nga cash sa ikaduhang andanan sa balay sa subject sa Magsaysay Street, Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Gingong nadawat na ni Opeña ang mark money 5,000 pesos dihang nakamatikod sa kapulisan ug misaka sa ilang balay mao nga gigukod. Giangkon ni Opeña nga tigbaligya siya ini ug igura siyang gipakupot sa maong mga shabu ug gipasaligan og 10,000 pesos nga bahin kun mahurot. Pero mo gamit ng drogas dili? Dili. Pero nga sa balay man ninyo nakuha ni? Ha? Gunit rawana. O si tawa? Gunit rawana. Gunit ra ka? Ikaw mo baligya anay? O sige, pakuptan lang ka? Oo, pakupot ra. Duha ka adlaw nga gipanid-an sa kapulisan sa Opeña human nakaduwat sila reklamo sa mga residente sa dapit. Giplanohan na di ay sa San Nicolas Police Station ang pagdakop sa subject apan naunhan lang sila sa CIB. Nasayran nga pipila na sab kahigayon nga nasikop ang amahan sa dinakpan tungod gihapon sa drogas apan giingong nihunong na kini ug ang anak ang mipadayon sa ilegal nga negosyo. Lokay ba kang sayop mo? Bawo. Ngano may sud makani? Lisod ang nabo. Sa? Lisod wa trabaho. Base sa mga resibo gikan sa remittance center nga nakuha, gikan sa kauluhan ang mga shabu nga iyang gipamaligya. Gi-verify pa kini sa kapulisan. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita, gihulagway ni Cebu City Police Office Director Noli Romana nga usa ka big-time drug supplier ang dinakpan sa raid nga si Joseph Opeña. Gingong kinimoy tig-supply og droga sa mga level 3 drug pushers sa Barangay Pasil. Malaumon ang kapulisan nga ilang masubay ang drug lord nga amo ni Opeña pinaagi sa paper trail kun mga dokumento sa transaksyon niini sa drogas nga na-recover gikan sa iyang panimay. Gisuta pasab nila karon kun unsa nga matang sa transportasyon ang gigamiton sa drug lord sa kauluhan sa pagpadala sa iyang drug supply ngadto kay Opeña nga anaa sa Sugbo nagbase. Buot sab ni PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga magpatabang sa mga huwes sa pag-seminar sa mga pulis kung saon pagkupot og drug operations. Human migawa sa usa ka pagtuon nga 63% sa mga drug cases nga isangat sa kapulisan sa korte madismiss ra or ma-acquit. Makita natin yung value ng ibang papel na nandoon. Saan nagagaling, saan dine-deposit, anong mga companies ang ginagamit. So we're needing our target, the source. I'm planning to bring some of
of our resource people from Manila, and also dito rin nag-usap din kami ni Executive Judge Peras. He's willing to lecture our policemen on the technicalities of the preservation of the evidence, yung custody of evidence ba. Kaya dun nati-technical tayo minsan. O kung hindi minsan, most. Tig gamitan og tig pamaligya og shabu sa Barangay Banilad na sikop sa kapulisan sa Mabolo. Ryan Sorote, Suginlimi. Mga pinakiteng shabu, mga kwarta umagamit sa paghit-hit ini ang nakuha sa pagronda sa Mabolo Police sa panimay ni Marvin Quiseo sa sitio Ibaan, Barangay Banilad, Dakbay sa Sugbo kaghapon. Ang operasyon pinasikat sa search warrant ang giluwatan ni Judge Wilfredo Navarro. We were able to take hold nga doon na tayo napapenetrate diri nga confidential agent, informant. So together with some barangay barangay tanod, so nakahatag sa silang info. Nakadawat og tip ang kapulisan sa kalihukan sa subject nga iladayng nakumpirmar human sa tulo ka semana nilang surveillance. Usa ka plumber si Quiseo nga nag-sideline pagka level 3 drug pusher. Sagad sa mga suki ini ang iyang makauban sa trabaho ug ang mga residente sa dapit. Giangkon sa dinakpan nga tigamitan og nga maligya siya shabu, hilabi na kung dunay trabahoon aron di daling kapuyon ug gutumon. Kana dili nga baligya gyud nga asin pareha nang baligya. Kapulian na ganang kuha nga to na pulian para maluwas na sa kaon. Gibutyag ni ini nga sa barracks sa Barangay Luz iyang giangkat ang gipamaligyang shabu. Ryan Sorote, News 5. For summary hearing na ang mga kasong administratiba nga giatubang sa duha ka pulis ug non-uniform personnel nga na-assign sa Police Regional Office 7 human gireklamong nangilkil. Andrea Patenya, Suginlimi. Laing sakop na sab sa Police Regional Office 7 ang nalambigit sa kontrobersiya kabahin sa korupsyon, hinungdan nga nagatubang kini kasong administratibang grave misconduct sa Regional Investigation and Detective Management Division 7. Matod sa hepe sa maong buhatan nga si Police Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, dunay mga ni-execute og affidavit batok sa non-uniformed personnel nga si Jolito Mabia, ang adjutant sa record section sa PRO 7. Matod sa mga reklamante, mangilkil kinig 50 ngadto sa usa ka gatos ka pesos gikan sa mga pulis nga mo request og service record aron mapaspasan ang pagpagawas niini. Ang service record gamit kaayo sa mga pulis alang sa pag-apply nilag promotion o loan. Matud pa kasagaran sa mga mabiktima ni Mabia, mga pulis gikan sa probinsya. Allegedly, mangayo siya og certain amount. Kung ako sa police mangayo ko og service record, dili mo lihok kung walay certain amount, pero og nakaihatag pas kilat. Apan gihimaka kini ni Mabia, matud pa lakip sa i-attach sa dokumento sa mga pulis nga mangayog service record, mao ang order sa ilang replacement clothing allowance nga ukayunon pa ni ining ilang blue nga general order nga libro. Aron di na mangukay ang mga pulis, gipa-photocopy daan ang order sa ilang replacement clothing allowance ug ang bayad sa photocopy mao iyang gipaningil ug di suborno. Ma'am, kanang iyang kuan man dili ginatinon ma'am. Kanang ningon siya nga nakakita good. Naa man good mi kuan gi prepare nga Xerox. So mubayad og kuan sa kanang Xerox sa ilang mga order. Mao na nga usahay 50 nya. Diyan nimo ang 50 og kuan ang dos ray kuan ba. So mao na nga makaingon lang nga nay kwarta pero di natin nood mo. So, sir, bayad ra sa kanang namin gi-prepare nga Xerox sa mga orders nila. Gawas ni Mabia, nakakita sabog igong basihan ng RIDMD 7 nga pasakaan og kasong grave misconduct sila si PO3 Ruby Molo, ang Finance Officer sa Regional Police Community Relations 7 ug SPO3 Ferdinand Tumakay nga kanina destino sa Regional Personnel and Human Resources Division. Si Molo gireklamong mibulsa sa dulan 300,000 pesos nga donasyon nga nakolekta sa PRO 7 alang unta sa mga biktima sa linog ug bagyo sa
Samtang si Tumakay, gireklamong mangilkil sa mga pulis nga buot mo request og reassignment. Kadaghan nang gisuwayan sa News 5 nga kuhaan sa ilang habig silang Molo ug Tumakay apan wa magpa-interview. Scheduled na alang sa summary hearing ang tulo ka sakop sa PRO7 nga gipang reklamo. Mato di PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas, ang ilang pagdisiplina sa tulo nagpamatuod nga seryoso sila sa paglimpyo sa PRO7 gikan sa korupsyon. Di ba sabi natin, we will be quick to reward those who do their jobs, and we will be also quick to punish those who did not do their jobs or were responsible for some mistakes or errors in the performance of their duties. Andrea Patenia, News 5. Mahimo na unyang naval base sa Philippine Navy ang Barangay Look sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa ka master development plan gihimo aron sa pagbalin sa military facility dinhi sa Central Visayas. Ryan Sorote, Suginlimi. Karong Disyembre mahuman sa Navy ang Master Development Plan alang sa pagbalin sa Naval Base sa Cavite dinhi sa Naval Forces Central sa Barangay Luok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dinhi na sa tunga-tungang Kabisayan ipahimutan ang tanang nilang sea assets aron dali kini nga ma-deploy kung kinahanglan hilabi na panahon sa katalagman. Gihulagway nga strategic base ang NAVFORCEN alang sa ilang deployment human kini gihimo nga relief and rescue hub human sa Bagyong Yolanda ug linog sa Bohol sa miaging tuig. In as much as this is in the central part of our country, and we know the significance of this area. Lakip sa i-develop ang pagpalapad sa pantalan aron dugangan sa mas daghan ug mas dakong mga military equipment sa Navy ug armadong kusog nga ilang karong gipamalit. Dunay bagong mga helicopters o mga barko nga gi-order ang gobyerno aron sa pagpalig-on sa military capability sa Navy. The local officials here, Lapu-Lapu and Cebu, to ensure that our development is aligned with the provincial government, the local government units. So this is important. Giandam usab sa Navy ang ilang mga barko nga moabag sa preparasyon o pagbisita ni Pope Francis dinhi sa Sugbo sunod tuig. Kagahapon, gisaulog sa Navy ang ika-30 city nga founding anniversary niini, din usa ang TV5 sa nakadawat og pasidungog tungod sa mga natampo ini sa kalampusan sa ilang mga programa uban ang laing mga pribadong individual. Ryan Sorote, News 5. Gi-question sa sangguniang panlalawigan ang gipangayo nga budget sa buhatan sa Provincial Administrator ug Social Welfare Office. Mga sakop sa Provincial Board may question sa proposed budget tungod kay wala gani matandog ang budget alang sa proyekto karong tuiga. King Perez, Suginlimi. 21 million pesos ang gipropose nga budget sa Social Welfare Office alang sa Supplemental Feeding Program alang sa mga malnourished nga mga bata. Gi-question kini sa pangu sa Budget Committee tungod kay wala gani magasto ang gigahin nga 23 million pesos nga budget karong tuiga. Kani adto direct contracting ang pamaagi sa pagpalit sa gatas. Apan karon walay mibid sa pagsupply niini. Sa ano ato man gi-direct contracting nga dili magyud purely nga sila ray makasupply. In that process, nagkuanta nga i-bid siya, diha na nagdugay. Considering that the budget is 23 million, we wanted to be able to verify certain data first before we proceeded with the bidding. Muna isa sa tinguha sa provincial board nga masuta nato og unsaon pagpapaspas pamaagi, no. In fact, nakita nato kaganina nga duna day feeding program, mga milk nga supposed to be appeal sa program ni Governor Junjun Davide nga wala pa niya implement because of procedural issues. Misaka usab ngadto sa 135 million pesos ang proposed budget sa Provincial Administrator's Office. Karong tuiga mikabat lang kini sa 52 milyones pesos. 64 million pesos ang ilang gigahin alang sa Early Retirement Fund nga ilang itanyag sa 300 ka mga empleyado sa Kapitolyo. Samtang misaka ngadto sa 9.5 million pesos ang proposed budget nga gigahin alang sa mga training nga adunay budget nga 5 million pesos karong tuiga ug 166,000 pesos ni atong 2013. Kumparar nato pangutanan tas katawan ang atong Grameen Livelihood Program bugasan 2.5 ra ang atong training every year naga increase na. You know, these are questions that we might probably be asked. Hopefully there will come a point in time when we've undertaken all the basic trainings. Of course, we will have to sustain these activities, pero we will not be spending as much anymore. But where we are now,
sugod pa man ta sinugdanan with some activities. So along the way, we agree that there has to be cost na atong i-invest sa atong mga tao. Because you know what, I also firmly believe nga mas maay pong mag-invest ag tao. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Kapitolyo nangayo og 121 million pesos nga budget. Bisan og 30 milyones pesos lang ang nagasto sa ilang 109 million pesos nga budget karong tuiga. Matud sa pangusa maong buhatan nga si Baltasar Tribunalo Jr., wala usab mapatuman ang uban nga mga proyekto silang buhatan karong tuiga. Lakip sa iyang gipangayong budget ang 29 million pesos alang sa disaster response training alang sa mga kalungsuran. The first responder is not the province. But it has to be, according to the law, it has to be the barangay. It has to be the municipio. Wala nga mag-goal ko sa mga mayor nga magsigig yaw-yaw. Simply they don't understand the law. Ugma tukion ang budget alang sa Provincial Health Office sunod tuig. King Perez, News 5. City Treasurer mireklamo nga gigamit lang siya alang sa publicity sa usa ka politiko. Leslie Caminada Vistil, sugin ni City Treasurer mireklamo nga gigamit ikan ni Congressman Osmeña alang sa kaugalingon nga publicity. Alang kaniya, dili kini makatarunganon. Mo di ba siya maluoy sa dako nga wala ba ako isa niya to. Ano di naman lang na idirekta ni Mayor Rama iyang kasukoy. Paagi pa man ako unsa may kung sa niya oy nga iya man jud kong kuban og kaldero niya. You answer this question. Don't answer this political. Answer this question. This is a specific charge. Just answer the cases. Huwag siya labot. O yung bahin in town. Pirma na ng pirma in town. That's all I'm doing. Just signing and signing. Well, you have to answer for everything that you're signing. No. Basta I will continue to sign. I will continue to file. Mato ni Cuevas, nasunod lamang niya ang agi sa kanhi pamunuan ni Osmeña, diyang kini mao pa ang mayor sa syudad. Amo ra man gibuhat ang among trabaho. Wala man mi nagkuan. Aside from that, mahadlok mi Goa. Uy, ang si Mayor, sige na, we have to follow Goa rules. Hani tanan, remember, 2006 man na, iya pa ng time na inherit ra na namo ng problemahan. Bisan og gikatawan lang ni Cuevas ang mga yaga-yaga ni Osmeña, iyang giangkon nga nasakitan siya sa gibuhat niini. Ako suggestion kang Rama, why don't you put the statue of Diwa Cuevas? Huh? She'll end up going to jail for him the way I look at it, no? Di makuhi ka ng kuan. Magabugal na din ang monumento ako. Magabugal na dyan na. Lagos kayo. Nakatan ko ng monumento, inana baka kadako sa kasuko na ako. Pakina siya kailan ako, personally. Nagtipunog ang mga kaso nga gipasaka ni Osmeña, batok ang Cuevas. Ang mga kaso nga gipasaka, gibase ni Osmeña sa tinuig nga COA Observation Report. Si Cuevas unang mipadala og suwat kang Osmeña alang sa pagpaningil sa minilyon nga unliquidated cash advances biyang maupakini ang mayor sa dakben sa Sugbo. Mura gisiguro na makuha na ako kay mangita magugpaagi nga madali ang ilang mga papilis, pero wala akong magtanaw unsa kang party ka. As long as walay allegations naghimo ang COA nga I committed graft and corruption, I'm not afraid. Leslie Caminada Vistil, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!